and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Yan ako sa silong. Kangit-ngit. Pangitaon ako ang switch. Aron makita na ako ang palibot o makato na ako sa kusina. Eh, hain matong dapita eh. Oh! Unsa ka to? May nabuak dapit sa kusina. Nirang switch. Oh! Hayag na. Kinsa na? Oh. Kuptan ko ng flower face. Aron may ikabunal ko o ikalapay kung si Kinsa makaranaas sa kusina. Kinsa na! Doon lang ko sa kusina. Oh. Tao. May tao nga nasa lamisa. Pakalitan ko pa siga kinisuga. Day. Pintot! Kaon ko, day. Gusla ko. Ikaw rad ay na. Ngano ka makamutingog? Hinahiw niya umtagan ako kay maiko ko nga masakpang nagkaon ko. Saon nga. Guslaon mo ko, day. Basta makamata ko gadlawon. Nabuak bilang baso, day. Nasikhan ako. Ngit-ngit man gud. Kaltas lang sa akong sweldo, ha? Dili na. Naunta, day. Naunta. Oh, sige. Sige, mukhaon ka? Maghukag ko nimo? Sige. Busog ko. Sige, busog ka? Mukhaon ka, bisag busog ka? Ay, Bintot. Usahay no, makalingaw gyud ka. Pero usahay maglibog ko kung malingaw pa ba ko nimo o makalagot ng imong kainosente. Hoy, di ko nasinti, ha? Kahibaw na ko anang kalibutanon nga buhat. Kung ka nahisgutan kay hibaw gyud ka no? Siyempre naman. Siyempre. Gusto ka testing kung kibaw nga ko? Unsay ka maayo kun mo testing kag kaon nga dili un-un og maayong imong bakba to. Ang puno mo gana kung bakba kung kaon ko. Kung siya may akong sapon, kung wala akong bakba. Ay, di mo Bintot. Sige na. Moinom na kog tubig. Nya mo balik ko sa kong kwarto. Kampay. Kampay. Oh. Ikaw. Guwapo ka. I know. Og guwapa sab ko. Ulitaw ka. Yep, Og daga ko. as you said. Macho ka. Blessed. Og sexy ko. Undeniably. Anya, gainom taron. Og hubog na ko. Sama ng aircon. Nag-under pa na. Init lagi. Just miss ka. Pagkusiyan akong aircon. Ay naman itong remote. Anara. Di man kamot tingog remote. Uy, mote. Di man kamot tingog. Naraman di good di ay kadiha. Tut. Oh. Wala naman lagi na. Aha. Limot lagi Japon. Ay, bawa na ko. Ay, muot man. Busa. It's getting hot in here. So take off all your clothes. Oh, dawa na lagi. You sure? Dili ka magmahay ugma, inig mata ni mo. Yan ang mahay man ko.
para hubor ako si Nina. Oh, Gawas lang kun. Nilabtan ko ni mo. what? Nalagi mo. Yahay Oh. na. Wa ka na isa-isapot. Dili ka musuon. No, thanks. Suon ba? Hubuasan ang imong Nina. Hmm? Bakit asagod panagsagod? Dili magdinaw ba? Gana ba? Ay, bebe. Ako'y hupot ni mo, be. No. Dali. No, Gina, no. Diyos, para panit. Upo pa. Upo. Bahala ka. Napailaw na ko na siya sa kama. Damn this woman. No more alcohol for you. Kung wa palang isipang nga higala, wala. Nilabtan ta na kakaroon. Nuwa ka na ipanimuot pa. But no. I'm a gentleman. Kung ingon palang iinis-inisi, then, bisan matag-agyaw pa nga, kinahanglan ko siyang hubgon. Aron lang ihatag niya ang iyang kagalingon ako. Hubgon ko siya. But no, it was just once. O sa lang kay gayon nga may naitapok na mo. Ug-iisip pa niya nga labing sayop nga iyang nabuhat sa tibok iyang kinabuhi. Damn it, Yancy. Why do I love you this much? Nga naman. Damn! I knew it. Sa'yo kagyung mo mata. Come, breakfast is ready. Dali na. Bulagaw na ko. Larry, Yes. paaboton ta kaon yung odto ha. Gusto kong naaka sa akong tupad. The moment ka masayran ko ang resulta, if I'm pregnant. Okay. Thank you. Ato na ko. Pag-amping ha. Salamat. I love you! Larry, mahal na kayo ka. And I'm sorry if I need to do this. I'm so sorry. Hardinero ko din ha? Hardinero ko. Kinalang at timanon ko ni mga tanom. Bobuan. Sama ni ini ang mga tanom. Gamit ining hose. As kang iyahaya. Di na kinalang maghakot kay naman ay hose na oh. Iyon ako be. Oh! Nanduta tulis hose oh. Ano mag-shower? Induta di hose. Hi hose. Pagkaya ay kinabuhi ini ay. Layo yung isla. Ay. Kumusta na nanay dito no? Pila na kakabingkang na halin na no? Dugay mo kung wado. Dugay kang halin. Basin, inutuntong niya ayang giingon nga. Kung magdugay ko din yang apil beligya nga bingka. Bingka. Ito bingkahan. Hala! Pastilan! Umahalin tinukod ko mo. Bisan nangunot mo. Sus! Nanay sa doy. Nanay! Naabot ang jogging, abot ang dili.
ako masayod. Kung saan ko sa pagkatubang karon si Lily. Wa ko matubag ang iyang mga tawag. Ug isarad ko pa siya kagahapon nga mobalik din Apan wa ako kana mahimo. God, saan naman lang. Kung tinuod nga, nagsabak yun si Hennessy. Unsa day mo ginahuna? Oh. Mahimo ba, Bintot? Di ka makalit og tungas kong luyo? Wa ko si Muloyo, ni ako si Mukilid. Mulaglawom kay mong ginahuna ba? Kay wa ka makabantay miduol ko nimo. May problema ka no? Dako no? May sa kang nabuhat ni Lily? Mao no? Hala ka. Daan pa ko. Kantong imong kasulti sa cellphone nimo gahapon nga babe. Babe to nimo no? Ha? Nagkita mo to no? Nakasa kang Lily unsa no? Oh. Bintot. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!